Maayong adlaw Pilipinas, maayong adlaw tibuok kalibutan. Akong padayonon ang paghisgot sa uban pa nga mga hinungdan nganong mahagba ang negosyo. Ang sunod mao kining atong gitawag og insufficient supply of raw materials. So say pasabot niini. Kanang kulang ba ang supply, ang imong panginahanglanon nga supply alang sa imong pagabuhaton nga produkto. So sa dili pa ka mo sugod sa imong negosyo, kinahanglan imong susihon ang imong lugar. Nga kaning buhaton nako nga produkto, available ra ba ang raw materials niini? Example, maghimo kag kandila. Ang kaning mga gamitonon para paghimo kandila, available ra ba sa imong area? Dili ba ka mahutdan? So imo na susihon kay mahimo niyang hinungdan nga dili ka makapadayon, makalakahutay sa imong negosyo kung pananglitan kuwang-kuwang ang supply sa raw materials sa imong lugar. So muna usa sa mga consideration nga angay nimong buhaton nga dili ka mo diretso og tukod sa imong negosyo unless kay balo ka nga ang raw materials available sa imong area. Okay? Kay unsa man nimo ang mahimong produkto kung walay mga raw materials nga available? So wala kay mahimo. Okay?